5, versikulo 18. Sa dili pagamaad ko sa atong mensahe. Muni ang akong nakita. Alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Yawa. Kini bitong matinguhaon nga maabot ang adlaw ni Abayawa. Ano ipasabot ani? Karong alaot man. Di ba ang atong paglaom mao man ang pagpadayag ni Yawa hamasyak nga mao yang bugtong anak. Ingon din oh. Alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Yawa. Ngano man nga buot kamo nga moabot ang adlaw ni Yawa. Ang adlaw ni Yawa kangit-ngit man. Ngano man ang kangit-ngit man? Kining adlaw nga kangit-ngit alang ni sa mga tao nga wala magsubay sa kamaturan. Mani ang giingon ni Amos. Alaot ang magatinguha sa adlaw ni Yawa. Nga naman, kay ang adlaw ni Yawa mangitngit. O dili kahayan. Ang pangutana diha. Alang kang kinsa ang adlaw nga kangitngit. O dunay gisgutan og dili kahayan. Sa adlaw ni Mose, sa diyang gibubo ang tumang kangit-ngit dito sa Ehipto, dili na sila makinit-anay. Baga kayong kangit-ngit, motoy adlaw sa pagbubo ni Abayawa sa kangit-ngit. Apan sukwahi, dili day tanan nga kining kangit-ngit nga umalabot. Dili din alang sa tanan. Moya kung hinumduman nga dito sa kang Noah o dito sa kang Mose. Sa diha nga ipalayas na sila si Mose, ang dapit nila ni Mose walay kangit-ngit. Unang kining alaot. Alaot kamo nga magatinguha. Ang dapat ay ani ang magatinguha sa adlaw ni Abayawa. Kadtong na nagapabilin sa matinud-anon nga magsunod sa kamatuoran. Oh? Asa man ning dapit nga kangit-ngit? Kining kangit-ngit nga ni butsabton. Kasuko. Kanos man ni may tabo? May tabo na ni sa panahon ni Mose. Sa panahon po ni Lot ug ni Abraham. Iyang gibubo ang iyang gapungot. Dili kahayag, kangit-ngit. Moto, nangasunog ang mga tao nga naa nagapatuyang sa ilang unod. Napailain. Kadtong wala magsunod sa kamatuoran. Nagsunod sa mga bakakon nga mga manalagna. Matud pa niya alang kanako, sila may sama sa Sodoma o Gomora. Jeremiah 23. Hato ning ukbon. Dili nato ni punan pag-iukab. O nakita ko ang kabuang sa mga manalagna sa Samaria. Sila na nagtagna, pinagi kang Baal. O nagkapasayop sa akong katawhan nga Israel. Kung musunod ka sa mga nanagpagtagna o mga bakak diya sa ngalan ni Baal, mahimo kang anaot. Kung di ka mumulag sa adlaw niya ni Abayawa, kung nagpabilin ka diya sa manalagdang bakakon, diya sa manalagda sa Samaria, nga bisan mga Israelinhon, miambit sa pagkadautan. Nakita ko usab ang magililisa nga buhat butang diya sa mga manalagna sa Jerusalem. Natakdan ang Jerusalem
bisan ang kalibutan karon natakdan sa kabakakan. Wala na magsubay sa tinuod nga kamatuoran. Ang ngalan sa itong amang langiton nga usa, nahimo ng duha. Nahimo ng daghan ang iyang pangalan. Nasukway sa gingon ni Sakaraya, 14:9, niya itong adlaw, usa lang siyawa, ug usara ang iyang ngalan. Muni siya ang iyang gingon nga, alaot kamo, nga nagatinguha sa adlaw ni Yawa. Kay ang adlaw ni Yawa, kangit-ngit man, ug dili kahayag. Kangit-ngit alang sa mga nagsunod sa mga bakakon. Apan sa nagsunod sa mga propeta, ang ilang adlaw mahimong kahayag. Sama sa kang nahitabo ni Mose. Kangit-ngit sa Ehipto, apan dito sa kang Mose kauban sa katawang Israel, mahayag, walay kangit-ngit, bisan gamay, nga landong sa kangit-ngit. Kaya mayang video, ninyo din o ginapalig-on nila ang mga kamot sa mga mamumuhat sa kadautan. Inay badlungon nga sayop na, nagpadayon hinoon. O, sa pagkaagi nga walay mubalik gikan sa iyang kadautan. Alang, o silang tanan alang kanako, ingon sa Sodoma, ug ang mga pumuluyo ni ini, but pasabot, ang nakikambit ni ini, ingon sa Gomora. Unsa man ang sabo sa Gomora Sodoma, kangit-ngit. Dili kangit-ngit literal. Ang gipot-sabot ang kangit-ngit, kapungot. Iyang gibubo ayang kapungot. Mo nang iyo nga alaot kamo nga nagatinguha sa adlaw ni Yawa. Kay ang adlaw ni Yawa kangit-ngit. Alang sa mga wala magsunod. Apan alang sa mga nagsunod, alang sa mga apostoles o mga propeta, ilang gipangandoy niyan tang adlaw nga ila unta silang makaabot unta sila niyan ng mga adlaw. Apan sukway kay nangamatay man taon sila. Mataw niya ang giingon sa Mateo 13, nag-ingon din hiyo. Mateo 13. So, dira din hiyo. Apan sulbulahan gayud ang inyong mga mata kay makakita man kini ug ang inyong mga dalunggan kay makabati man kini. Sa pagkatinood nagamagaingon ako kaninyo nga daghan ang mga propeta ug mga taong matarong nga nangandoy sa pagtanaw unta sa inyong nakita. Apan wala sila niini makakita ug magpamati unta, magpamati unta sa inyong nabatian. Apan wala sila niini makabati. Ang gilang gipangandoy ang pag-abot unta sa sinugo nga mao ang bugtong anak. Pero dili ni siya laot. Nganuman nangamatay sila nga wala magbilin og kadautan, kundi nagbilin sila og pagtinguha aron ilang makit-an ang matarong nga balaan nga nanaog. Unsaon paglikay niya ng adlaw aron makalikay ta, naigingon sa Suponia. Naigingon sa Suponia aron makalikay ta. Suponia Kapitulo 2, versikulo 3. Sa iyang gingon, pangitaan ninyo si Yawa. But pasabot, pangitaa ang tinuod niyang pangalan. Kanang dili nagagikan sa mga madalagang bakakon sa bukid sa Samaria. Ang giingnan niya niini, ang iyang katawang Israel. Pangitaan ninyo si Yawa. Kamong tanan, nga mga maaghop sa yuta. Ang tinuoding maaghop sa yuta, mangita sa tinuod nga pangalan sa itong amahang langit nun. Dili ng ngalan nga hinimo-himo sa tao.
o na nagtuman sa iyang mga tulumanon. Unsa man iyang mga tulumanon? Dunay mga tulumanon nga magpadayon. Dunay po'y mga tulumanon nga giundang. Sa diyang naula ang dugo sa bugtong anak nga gipadala, dunay mga tulumanon nga undangon. Kay tukma sa ingon sa Jeremiah 31 bersikulo 31, magabuhat ako bagong tugon. Dili sama sa tugon sa inyong amahan nga bisan ako ilang gilapas. Duna nay bagong tulumanon. Akong nasabtan mao ni ang tabis o tabernacle sa katapusang adlaw nga mao akong pista mo tumingong misinggit siya Hamasya. Kung doon ay taong giuhaw, umari siya kanako, sa musalig kanako, o uminom siya kanako, sa musalig kanako, na yung gingon din niyo. Kung adunay taong giuhaw, umari siya kanako ug uminom. Sa 37 mo ni. Ug unya sa katapusang adlaw, ang labing dakong adlaw sa pista, tabernakol ni siya. Kanang ginadumdum matag tuig. Nga ako niya itong panahon na bisag nagsanggiig sa kalisod, nagantos, kay nagsunod na pugkos sa mga pangulo. Angay ba ning ipadayon? Ato sa ning pusayon kini. Kung adunay taong giuhaw, umari siya kanako og minom. Sa musalig kanako, sumala sa gingon sa kasulatan. Gikan sa iyang kasing-kasing, mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Doon na siya gipasabot niini. Atong tiwason pagbasa sa 39. Og siya nagsulti niini, labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga musalig kaniya. Doon na day espiritu nga mga madawat sa mga tao nga musalig sa anak. Pero ang dili musalig sa anak, walay espiritu marawat. Kay unsaon ang pagsalig sa anak? Tuhuan nato nga ang ngalan sa anak, ngalan sa mahan, nga gihatag ngadto sa anak. Muna gipasabot. Kaya ang espiritu wala pa man ikahatag, sanglit ni adtong tungura, siyawa wala pa man himaya. Miabot ang espiritu sa diyang gihimaya na siya. Mutong sa adlaw sa Pentecostes, gibobo ang espiritu nga gisaan. Karon kay natuman naman ang espiritu nga gisaan. Nganong magsigip magkagbalik-balik anang tulumanon nga giundang na. Giundang na ang sumpay sa bagong kasulatan. Sa diyang itunol ang kupa ug ang tinapay, mingon siya, iminom ka mo ning tanan ug kumaon kini kay kini akong lawas. Buhata kini ninyo alang sa paghandom kanako. Manangyon sa Apostol Saul, sa ulugon ta ang pangilin, dili sama sa daan. Kung dili sama sa daan, nan, dinhita panahon magdumdum sa panahon sa Passover. Dili na ta niya ng kanang tabernakol, pisa sa tabernakol, wala na nabigsoon. Kung imong sabton, wala na. Kaya ang giyong sa kasulatan, kay siyawa Hamasya, mao ang pagkatapos sa kasubuan. O pinagi sa iyang paghalat sa makausara, iyang gihingpit ang tanan. Alang sa tanang mga adlaw. Buto sabot, sa tanang mga tulumanon o kabalauran. Lisod. Lisod kayo ng mga iso. Muna nga, ang bautismo, intro naman ito, iso ang atong gibuhat. Ang bautismo, atong subayon. Subayon taning bautismo. Balik-balikong taning bautismo. Kaya ang bautismo, nalangkob ang ngalan sa bahan o ngalan sa anak. Ug nalangkob ang tubig iyang gisgutan. Gisgutan niya daan sa Juan City, versikulo 34, ngadto sa, 37, ngadto sa 39. Yan ang gisgutan. Tubig yang gilito. Apan dito sa unahan, espiritu diay. O kanang maong espiritu, mao ang gilauman.
nga ibobo ngadto sa mga apostoles. Ug natumang gayud kana. Muna miingon sa apostol sa Pedro sa adlaw sa Pentecostes, sa diyang ipangutana siya sa mga Hudyo. Pedro, kipa, unsa may among buhaton. Mingon ang apostoles nga nagsunod sa kabubuton sa mga langit nun, pag hinulsol kamo, pabautismo kamo sa ngalan ni Yahweh Hamasya. Pag inyong pabautismo kamo sa ngalan ni Yahweh Hamasya. Nganong wala niya gisumpay ang tubig sa paglubong, tubig sa dagat ug sa sapa. Ngano man, kay si Pedro nahibalo nga ang ipasabot sa bautismo dili sa dagat, dili sa sapa, kun dili matud pa ni Apostol Saul. Grabe. Yara, mga isol. Matud pa ni Apostol Saul, 1 Corinto kapitulo 12, versikulo 12 ug 13, nagaingon din hiyo. Yara. Kay maingon nga ang lawas usa og nagabaton sa daghang mga bahin. Bantayan nato timanan ko ni. Ang usa ka lawas nagabaton sa daghang mga bahin. Tulo na gani ka bahin daghan na. Ha? Oh. Og nga kining tanang mga bahina sa lawas bisan daghan sila usara ka lawas maingon man usab niya na si Yahweh Hamasya. Kay pinagi sa usa ka espiritu. Bantayan tani, usa ka espiritu. Kitang tanan, mga Hudyo, o mga Krisyanhon, o mga ulipon, o mga taong gawas, nabautismuhan ngadto sa usa ka lawas. Pangutan na diha, nabautismuhan sa usa ka lawas. Pagbautismo, dili sa dagat, kundi nabautismuhan sa usa ka lawas. Unsa may naa sa lawas? Atong basahon og largo. Ang naa sa lawas mao ni magsuon. Juan 19 versikulo 28-34. Largo na to kung sa'y nasa lawas. Dara may son. Muna nga si Apostol Pedro. Wala magduwa-duwa pag inyon. Pabautismo kamong matag-usa kaninyo. Sa ngalan ni Yahweh Hamasya, tungod ug alang sa kapasayloan sa mga sala, og madawat ninyo ang Espiritu. Dara. Sa Juan 19, versikulo 28. Atong sugdo na igsoon aron ato gyud masabtan magsoon. Dira sa 28. Tapos niini sa nibalawan ni Yahweh Hamasya nga ang tanan nahingpit na. Bantayan tani nahingpit. Unsa maning nahingpit? Ako ning itiwason karon. Nahingpit na siya mingon, giuhaw ako. Ug sa duhol diay usa ka panaksan nga puno sa suka. Ug ilang gibutang sa isuko ang usa ka espungha nga nagtuhop sa suka ug kini ilang gitunol sa iyang baba. Sa nakainom na si Yahweh Hamasya sa suka, siya mingon, tapos na. Og siya dinuko ang ulo mitugyan sa iyang espiritu. Buot pasabot, namatay na. Wa na maginhawa. Karon kay kadto adlaw man sa pagpangandam ug aron ang mga patayng lawas dili magpabaylin sa kahoy nga magbitay sa adlaw nga igpapahulay kay kadtong adlaw nga igpapahulay dako man nga adlaw. Dakong adlaw no.
Unsay pinakadakong adlaw sa panahon sa tabernakol? Muna siya ato nang hinumduman. Gihangyo sa mga Hudyo kang Pilato nga bali-balion ang mga bahin, ang mga batiis sa mga taong himalatyon o ipakuha ang ilang mga lawas. Busa nangadto ang mga sundalo o ilang ibali-bali ang mga lawas sa nauna o sa ikaduha nga panaglansang at panagbitay sa kahoy uban kaniya. Sa 23, apan sa diha na sila kang yawa masyak ug ilang nakita nga siya patay na. Wala na lang nila balia ang iyang mga bitiis. Apan usa sa mga sundalo midughang og bangkaw sa iyang kilid. Sa diyang natusok ang bangkaw, sa diyang gihulbot ang bangkaw, unsay nahitabo? O gilayon, dihay miagay nga dugo o tubig. Nganong mingon si Apostol Saul kay walay kalainan sa mga Hudyo o mga Grisyanhon. Kay kitang tanan gibautisman sa usa lamang kalawas. Kay unsa dinay lawas, unsay nasa lawas? Tubig. Ang bautismo sa ngalan ni Yahweh Hamashiach, tubig nga naa sa sulod sa iyang lawas. Dili nang nasa dagat, dili nang nasa pa, nga maglumba din tag-agto dito. Duot na yun. Hawas na yun. Tukma sa iyang gingon ni Juan Bautista, versikulo 11, kapitulo 3 sa Mateo, mingon, ako nagabautismo kaninyo sa tubig sa paghinulsol. Ato nang timanan. Sa panahon ni Bautista, naggamit kisag tubig. Tubig sa sapa. Apan unsay ang gingon, apan sa ulahay kanako, labi pa siyang gamhanan kay kanako, ang iyang igabautismo kaninyo, tub kanang espiritu o kalayo. Ang but gisabuting iyang nga, kung ano'y taong giuhaw, umari sa kanako uminom, espiritu na nga pagkadawaton, human sa bautismo. Mga igsoon, atong hinuptukan, dapat magmatata ni mga butanga. Di ita magsunod-sunod niya ng mga magtutultol nga mga buta. Wala makakita sa tinuod nga tubig. Nga naman, kay ang ilang mata, ang ilang dalunggan, ang ilang utok, ang ilang kasing-kasing, nasalipdan sa kaalam niining kalibutan na. Kay dili sila mudawat sa kaalam nga gipahayag sa mga apostolis o mga propeta. Nga mao ang tinuod nga bautismo. Nga mao ang kabubuton sa itong amang langiton. Manamiyon siya sa Mateo 7, versikulo 23. Muro 23, no? Dili ang tanan nga nagatawag kanako nga makasulod, kundili sila lamang nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan. 21 na emisyon. Dili ang tanan nga magaingon kanako magtutudlo o bisag inom na ito rin, Yahweh Hamashiach, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong aman nga naa sa langit. Unsa may pasabot ini. Mateo 15, versikulo 13, ang matago sa katanom, nga dili tananom sa akong aman nga langit nun, bantayan nato ni, kini pagaibton. Wala magtudlo nga mahan, o bautismo sa tubig sa dagat, kay ang tubig nga iyang gipasabot na nadaan sa bugtong anak nga iyang gipadala. Bisan ang espiritu nana kay matud pa niya, tan-awa nga akong sulugoon nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. Ipahiluna ko diha kaniya ang akong espiritu ug ang mga hintil managpaglaom diha sa iyang ngalan. Bersikulo 18 ngadto sa 21 magbabasa. Ang tubig igsoon, dili basta nga tubig ang buhat sa mga apostoles. Ang pagbautismo kang Apostol Saul, dili basta nga tubig ang gibautismo kaniya. Kay dili tubig sa dagat. Dito lamang siya sa balay. Mabasa dito sa balay. Kapitulo 9, versikulo 18, katapusan sa buhat.
Mitindog siya, giinan siya Hananaya. Isong Saulo, tindog. Ug sa diya mitindog siya, gibautismuhan siya ni Hananaya. Diin sa gibautismuhan, sa sulod sa balay, nagtindog, apan ang gibautismo, pinaagig ngalan ang pagsampit. Ngano man, kay diha sa ngalan, nalangkob na diha ang lawas. Kay katong lawasa, mo'y nagdala sa ngalan sa nga atong langit ng Amahan. Ingon niya na ang tinod nga bautismo. Manamiingon sa Apostol Saul, kung adunay magawali kaniyog mayong balita, maayo ka pang balita, bautismo sa dagat, mayong balita. Apan kung imong subayon, wala mo haom, wala mo tukma sa gibuhat sa mga apostol. Wala matukma sa kabuton sa atong Amahan. Matod pa niya, humalok ka mo sa anak, aron dili ka mo mga wala. Ulahan ang tao, nga mudangot diya kaniya. Salmo 2, versikulo 12. Ayaw ninyo sa pagsuka. Kaya dili sa magapasahin sa inyong mga sala. Kaya ang akong ngalan, bantayan tani, kaya ang akong ngalan, may tag-ingon, kaya ang akong duha ka ngalan. Wala. Ang akong ngalan, anak kaniya. Exodo 23, versikulo 21. Kaya dili kuno siya magapasahin sa inyong mga sala. Ayaw niya pa siya pagsuka. Nga naman, ngayon dili niya supon, ayaw siya hingan ligla ngalan. Ang iyang gihatag ng ngalan, iya kayong ngalan. Karon mga igsoon. Atong sabto mga igsoon. Tinuod ba ni? Tubig, espiritu, dugo. Ang giingon sa Mateo 28, versikulo 18 o 20, kanako gihatag ang tanang kagahon sa langit o sa yuta. Busa panlakaw kamo, himuan niyong tinun-an ang tanang katawhan sa pagpamutismo sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu. Ato daning lion. 1 Juan kapitulo 5. 1 Juan kapitulo 5 versikulo 6. Nagingon hangtod sa 8. Si Yahweh Hamashiach mo kini siya ang miyanhi pinaagig tubig ug dugo. Tubig ug dugo. Atong hinumduman kung magdughang sa sundalo siyang kilid ang migawas dugo ug tubig. Ha? Si Yahweh Hamashiach mo kini ang miyanhi pinagi tubig ug dugo. Dili pinagi sa tubig lamang, kundi pinagi sa tubig ug sa dugo. Ug ang espiritu, ha? Ug ang espiritu mao nagapamatuod niini. Kaya ang espiritu mao man ang kamatuoran. Ang tinuod ay nga kamatuoran. Ang espiritu sa tong Amang Langiton. Katong yun siya, ipailuna ko diya kaniya ang akong espiritu. Kinsay ngalan sa espiritu. Pag-ingon niya sa pagpabautismo sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu. Kinsay ngalan sa espiritu. Kaya nagpunting sa ngalan sa Amahan. Muna siya kung imong sabton ang ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu na usa, ha, at masahon. Ug ang espiritu mao ang nagapamatuod nini, kay ang espiritu mao man ang kamatuoran. Sa 8, kay tuluman ang nagapamatuod niini nga mao ang espiritu, ang tubig, ang dugo, ug ang dugo, ug kini silang tulo nagakayusa. Asa nagakayusa? Kolosas 2 versikulo 9. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagabug-os sa pagkalawas ang Elohim. Tinuod, dili malalis nga ang tinuod nga nagdawat og bautismo diya sa lawas, dili sa dagat, dili sa sapa, mao ang tinuod nga mopaingon didto, mao ang makasulod sa giingon, dili ang tanan makasulod. Apan kunaan nimo na makasulod ikaw kung human kag bautismo pinagi sa iyang lawas, pinagi pagdawat sa ngalan, kanang ngalan gyud sa Amahan.
ang atong kinabuhi dunay kasiguruan sa kaluwasan. Pero kung ang imong bautismo baliktad, dito ka sa dagat, wala sa lawas ang tubig magagikan, hain ang kaluwasan. Dili mabot ang kaluwasan. Munang ingon sa Apostol Saul, 1 Corinto Kapitulo 4, atong basahon. 1 Corinto Kapitulo 4, nag-ingon siya, Yara, atong basahon. Kay bisan pa kung dili maisip ang ginaghanon sa inyong mga mag-aagap, diha kang yawa, hamasyat, dili daghan ang inyong mga amahan. Kaya ako, nahimong inyong amahan diya sa mayong balita. Ang tinuod diya nga amahan diya sa mayong balita, katug yung nagsubay sa tinuod nga bautismo. Kay bisan to dili maisip ang ginaghanon sa inyong mag-aagap, di gyud maisip. Daghan karong mag-aagap sa kalibutan. Nagdala sa ngalan apan kung imong lantawon nasukwahin sa kang Saulo. Atong basahon. Busa ako mag-aagda kaninyo. Sa 16, busa ako mag-aagda kaninyo nga magmawaton kamo kanako. Unsa may itong awaton kang Saulo? Bautismo dili sa dagat, bautismo dili sa sapa. Bautismo bisan pa sa sulod sa balay. Pinaagi sa ngalan ni Yawa Hamasyan. Wala magsalom sa dagat, nagtindog lang sulod sa balay si Saulo. Asa ang bautismo nga makita nato dagat ug tubig. Bisag usa ka kudlit sa kasulatan, di ta kakita nga ang mga apostoles nagbautismo sa ngalan ni Yawa Hamasyan gitunlog dito sa dagat ug sa sapa. Di ka kakita bisag gamay. Tukmas gingon ni Saulo, kung doon ay magawalig maayong balita, nasupak sa inyong dawat gikan kanako, ipatunglo. Ngano man Ngano wala may mituaw ani? Kini pag yun Apostol Saul, magmawaton kamo kanako. Tungod niining maong hinungdan, akong gipadala kaninyo si Timoteo, nga akong pinilangga o kasaligan nga anak diha kang Yawa. Kana gining kasaligan nga anak, ano murag panga katabang ni Apostol Saul. Akong ipadayon. Aron sa pagpahinumdum kaninyo, may tungod sa akong mga paagi diha kang Yawa Hamasyan, ingon sa akong pagpanudlo bisan diin sa tanang mga iglesia. Ang tanang mga iglesia nga yadtuan ni Apostol Saul, walay bautismo sa dagat nga itunlong, sa sapa wala. Klaro, ang tinuod ang anak nga kasaligan kanang miawat sa kang Saulo nga kinabuhi sa diyang gibautismohan siya. Muna'y tinuod nga bautismo misyon. O ang matag bautismo wala musukwahi sa ngalan saman sa diyang gibautismohan si Apostol Saul, gitawag ang ngalan sa anak, apan ngalan gyud samahan. Kay matud pa sa anak, amahan nga balaan, bantay sila, pinaagi sa imong ngalan, nga imong gihatag kanako. Isaya 42, versikulo 8, ako mao si Yawa, kini maong akong ngalan. Wala mingon, ako mao si Yahshua, kini maong ngalan. No! Di kakabasaan sa kasulatan sa mga propeta. Munang mingon ang anak, mga taong bangbuang, kansang kasing-kasing, hinayang gamutuo sa talang gisulti sa mga propeta. Ang gisulti sa mga propeta, ang atong amang langiton, nagbaton lang in taon, ug usa ka ngalan, dili duha ka ngalan. Aron ihatag ang usa, ug ang usa ibilin sa mga, no! Dili mao. Pero nung tanata, unsaon na ito pagsabot nini? Epeso 4, versikulo 4. Ato sa 5. Atong ayohon pagsabot. Kinahanglan ato ning hinahinayan
sa pag-abli. Hinahinayan nato sa pagbuka atong mata. Ablihan nato hinahinayan atong kasing-kasing, ang atong utok, atong pandaron. Tag-aspetad mga kaalam. Agawas ako, kay hindi mo kong kaalam. Pero, nganon doon mong kaalam? O nganon doon tag-asog kaalam? Nganon doon tag-asog kaalam ang ibang pili? Nganon doon kisagol nga mong kaalam? Kaya ato na masahon. Ato na naliyon. O nasayop ba ang mga mong kaalam sa pagpahayag ni mga bautismo? Ato masahon. 1 Corinto, Kapitulo 1, sa bersikulo, tira. Apan gipili sa Elohim ang pinakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon. Gipili sa Elohim ang pinakahuyang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Sama ni mubo og grado nya dili kusgan nga naman gawas nga mubo grado pobre pud kaayo. Apan punta na diha. Kung moingon ang mubo grado, kung moingon ang huyang, kung moingon nga ang ngalan sa amahan, ngalan sa anak, sumala sa mga propeta. Sayop dili. O kung moingon ang manggialamon nga pinili pod, kung moingon ang manggialamon nga ang ngalan sa anak, Yaswa, kunya ang ngalan sa amahan, Yahweh. Tinuod? Husto? Dili sayo? Asa may husto niya na? Ang sa mga nagkukaalam o sa mga mugbukaalam nga mao ang mga apostoles. Ang mga apostoles nakaila sa ngalan sa anak o ngalan sa amahan. Motong mayon siya, kung nakaila pa kamo kanako, magkaila unta kamo sa akong amahan. Juan 14, versikulo 7. Sukad karon, nakaila na kamo kaniya o nakakita na kaniya. Ang mga apostoles nakaila. Hapan, 11 grado sa mga apostoles. Tukma sa iyang gingon, gipili niya ang pinakahuyang. Gipili niya ang mubog kaalam. Aron sa pagpakaulaw sa manggialamon. Ngano man, makaulaw biya sa manggialamon. Nga naunhan siya sa mga apostoles sa pag-ila sa tinuod nga pangalan sa bautismo. Kunya, murag, bukid na kayong isunod. Labi barbiro ra ang nagkadiscovery ana. Wa may laing nagwali sa Pilipinas aning bautismo nga. Kay bisan gani ani sa Cebu. Ang nagdalag yawa hamas sa anak. Ang ilang bautismo dagat gyapon, sapa gyapon. Sila si kalirong si kakaldo. Gani ang Amerikano dito sa Amerika gusto siyang manhe kay bautismohan mi niya. Pero ang yang bautismo dagat o tubig. Wala man niya makiti. Ngano man siya kakita? Kinsa man na sila? Dagko na grado kana sa Amerika. Amerikano na. O kana na po sa Cebu. Dagko po grado. Pero wala siya kakita. Kaya gituyos sa atong amang langit nun. Pilion ang mga mananagat. Pilion ang mga magpapanit. O nitabo karon din sa Pilipinas. Mao iyang napilian ang usa lang intawon ka barbiro ug wala gini kangho. Salamat lang nga sa akong pagaminantuson sa pagsingin akong tungas dinhi sa lumayan. Iyang gitanaw ang akong kakugi. Di na ko'y panghambog. Kapila ko nagdutman dinhi. Kapila ko na usamad og lapok. Kapila mi mitungas nga wala mi panihapon. Kapila mi nanguli nga wala mi pamahaw. Magkakita mi kisa sa taplin. Among kuhaon ang bunga, among kaunon. Magkakita mi hinugang biyabas, among pupuon, among kaunon. Kaya nanguli mi wa mi pamahaw. Miabot ang kautuhon, kung magsimba, mi pauli mi. Gihawiran mi sa among maigsoon, nga pamahaw. Paniud ko, pero dili mi. Kaya dili mi gusto, nga mahimong bugat pud mi sa ilang kaintang. Nga naman, ang mga kaugsoon ang dini kanhi, nga akong gidumala, mga kabuspos sa manako. Mga tibawa. Atong basahon. Oh? Adunay usa lamang kalawas o usa ka espiritu. Muta na ta.
Kung usa lang kalawas, pila ka ngalan ang usa kalawas? O adunay usa lamang ka espiritu. Kung usa lang ka espiritu, pila ka ngalan? Duha ang ngalan sa usa ka espiritu. Dili mahitabo. Ang ngalan sa usa ka lawas, ngalan sa usa ka espiritu, ngalan kana sila nagkakauyon. Huh? Ha? Adunay usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Maingon nga adunay usa lamang kapaglaom ato ni hinumduman ni Son. Usa lang kapaglaom, usa lang ka ngalan sa paglaom. Ha? Nga alang niini gipanagtawag kamo. Huh? Gipanagtawag sa usa ka paglaom. Upod sa pasabot, walay kaluwasan bisan kinsa pangalain. Kay walay laing ngalan nga gihatag ning silong sa langit nga pinaagi nini maluwas kita. Unsang ngalan? Ngalan nga hinimo sa tao? Hinugna sa tao pinagi sa mga dagkong kaalam? Nga kuno, ang kada kunong Yahweh. Ang kada kunong suwa kaluwasan. Kung basahon ko na si Yahweh nga manluluwas. Unya, ang giingon sa Isaiah 43, versikulo 11. Even I am Yahweh, and besides me, there is no Savior. Unsaon pagka-Savior niya ng ngalan nga binuhat sa tao. Nga diligin mo ngalan samahan. Kay kung gingon pala nga, even I am Yahweh, and besides me, there is no Savior. Kuri kung na. Unya, sa kwanong tapod sa Isaiah 42, versikulo 8, mayroon ta, I am Yahweh, I am Yahweh, this is my name. Wala ingat. Kundi, I am Yahweh, this is my name. O kiningalan ni Yahweh, adto kini ihatag sa anak. Pero kung imong basahon ang Mateo 1, versikulo 21, kanang Cebuano, ang manulunda nga gisugo, manulunda nga Cebuano, pakakon, ano man, ang iyang gitugan dito kang Jose, Jesus. Pero ang tinon nga manulunda nga gikan sa langit, dili Cebuano, dili Bisaya, dili Pilipino, nagtugang gyud sa ngalan nga ang ngalan sa anak mo'y ngalan sa amahan, Yahweh HaMashiach. Mana mahimutang nagsunod sa mga manalagdang bakakon. Katong manulundua bakakon to, kisa may nagahimong bakakon adto, ang writer, ang translator, giilisan og Jesus og Yahweh. Manandi kumusunod sa manalag sa mensahero nga bakakon. Kanang manulunda ang bakakon di kumusunod na ang akong gisunod katong manulunda gyud nga nagtugan sa tinod didto sa Jerusalem. Lucas 2 versikulo 11 mingon siya, pagkalipay kamo kay gidad-an ko kamo maayong balita. Kay natawo karon sa lungsod ni David ang manluluwas. Kung ang manluluwas manulunda to nga matarong. Kay didto naghatod ang ngalan dito sa Jerusalem. Manamingon si Simeon. Atong basahon ni Simeon. Ato sa si wasog basa. Usa ka Elohim, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Ha? Usa ka